Nanawagan ang kaning Regional Trial Court Sheriff nga si Abby Andres sa publiko nga dili siya ilabdigit sa bisan unsang partisanong politikal nga mga isyu. Kini sumala sa pahayag nga iyang gipagawas pinaagi sa social media ni adtong Biyernes. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao, matud ni Andres, nagserbisyo siya karon isip Human Resource Management Officer sa Korte Suprema. Usa ka posisyon nga nagdili kaniya sa pag-apil o pagpahayag og opinyon bahin sa mga partisanong kalihukang politikal. Dugang niya nga sukad ni adtong 2011, nagpabilin ang iyang baruganan nga dili na magpagawas og dugang pahayag may kalabutan sa insidente nga nahitabo sa panahon nga nagsilbi pa siya isip Sheriff 4 sa Regional Trial Court. Migawas ang maong pahayag human gilista sa House Prosecution Panel nga plano nilang ilakip si Andres sa ilang listahan sa mga testigo alang sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sumala sa prosekusyon, ang iyang testimonya gilauman nga mosuporta sa ilang aligasyon nga ang Vice Presidente dunay giingong pagpangabusar o pagkabayolente.